pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko, mayong adlaw. Aniya na usab kita sa atong programang Sliced Bread. Enero 2, 2024, adlaw nga Biyernes. Ang Ebanghelyo kinutlo sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 22 ngadto sa 40, the presentation of the Lord. Niabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Ug niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios nga nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu Santo misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios sa pag-ingon. Kay imo namang gituman ang imong gisaad, itugot na nga ang imong sulugoon mupanaw nga malinawon kaysa kaugalingon kong mga mata. Nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. May usa-usab ka propeta nga babae nga ginganlag Ana nga anak ni Panuel. Niadto gayong taknaa, niabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Pamalandong. Una, ang paghulagway sa batang Hesus, nagpatinaw kini nga siya gipakataw sa kakabus, ang matuod nga manluluwas. Siya ang timaan sa manunubos sa katawhan sa Dios. Ikaduha, diha sa panaad sa Dios kang Simeon. Ang Dios muhimo kanatog mga panaad. Mao nga mutuo ta sa iyang isulti. Kaysa kanunay, iyang hinumduman ang iyang gisulti ug iya kining buhaton para kanato. Daghan ang panaad sa Dios kaniadto pa. Una, kang Abraham, nga iyang padaghanon ang iyang kaliwat. Ikaduha, kang Moses, nga iyang luwason ang katawhan sa Israel gikan sa kaulipnan. Ug ikatulo, kang Hesus sa kaluwasan sa katawhan. Ug ang ikaupat sa katawhan, kalinaw, gugma, paglaom, ug sa kinabuhing walay katapusan didto sa langit. Ug diha sa pagbarug nato sa mga saad sa Dios, dili lang tamudawat sa katumanan niini. Apan puy-an nato ang kinabuhi diha sa matinuoron nga pag-alagad. May usa ako kasinatian sa akong kinabuhi. The promise of God in overcoming depression. Ang akong anak miagi og depression. Ang tumang kaguol ug kabalaka akong gihambin. Kay usa kini kaseryoso nga balatian nga maapektuhan ang panghuna-huna ug ang linihukan. Magul-anon ug mawad-an kinig interest sa mga naandan nga activities. Sa Dios akong gipangayo ang kalinaw ug paglaom sa hingpit nga kaayuhan sa akong anak.
ug tuod man sa hamubo lamang nga panahon sa pagpaabot, gitubag sa Dios ang akong pag-ampo. Ang Dios musaad kanato aron ta mahimong komportable sa mga panahon sa atong kasakit. Kinahanglan nga muhawid lang gyud ta sa gisaad sa Dios nga ang kadaugan sa atong kinabuhi sigurado nato nga maangkon. Tungod kay ang Dios matinud-anon kanato. Ang panaad sa Dios nga gilauman ni Simeon natuman. Si Simeon ug si Ana nakakita ug ilang nga nahikap sa ilang mga kamot ang gisaad sa Dios, ang katumanan diha kang Hesus. Ang Dios mag-atiman sa matinud-anong magtotoo. Kay iya man kining gisaad, dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Ang Espiritu Santo mao'y atong giya, gabay, provider and protector. Kay ang atong Dios is a faithful God. Dinhi na lamang ako kutob ug daghang salamat. Ako ang inyong igsuon sa pagtuo, Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ, PFO sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Dios. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.